Higtan imo duha ka tiltig mo. Oo. Unya anaon. Oo, lolo ko na ko niya. Sakto na tutula para dili ma. Sabay sakto pa. Nasa mo ka? Nasa mo ka? Ilo ko sinulog. Nasa? Ilo ko sinulog. Mga baon ko na sa. Ha? Kisa may ingon? Ito mga tao. Ay napagtaguol kay kanin ila kag itudloan kung unsay maayo. Maayo ba? Kaya kung ganan nila, higtan ko na ko. Ako na ko magbukod. Unsa ka? Higtan ko na ko. Higtan na ko na ko. Igapos. Igapos ko na ko. Di gani ko na. Ulo ko na ko. Wa ko kaintindihan na yung istorya. Unsaon? Ewan na, nagapuson ko na ko. Gapuson tapos. Ay, kunti ako ko na ko na mo. Kaya nagapuson ko na ko. Di gani ko na hulo-huloon ko. Tapos di gani ko na isulod ko na ko sa ko. Dun sa ako niya. Huloon ba? Higtan imo duha ka tiltig mo. Oo. Unya anaon. Oo, lolo ko na ko na. Sakto na tutula para dili ma. Sabay sakto pa! Hindi mo ko na yung baboy! Sabay sakto nito! Para dili maagas, dili makarag ba. Hindi mo kaya magbababoy na ko kayo. Tanigtin ko ninyo! Ito mo naman! Ito! Kisa may ingon na sa imo. Nagkataw nito! Pinanandog ako! Ito! Usa may ingon na sa imo ba? Kasi nga nila, kay kuno ko kwenta kalibutan ko no, may pakunong isunod ko sa ako. Ay kung tawa-tawa, naginak na wag gana ko. Sakto sa itong nila ingon. Sabi sakto nito! Para nag-agi pa to sila ana nga hulho. Nga kailangan na higto na ko tingay bitay. Oo, para Ito yung sigbin ako. para dili ma agas ba di makarag, di masayang. Ay kung tawa-tawa niya. Kisa nang ingon lagi. Ang mga tao nga, mabinig manunog ako. No, Buta ko na ko sa sagbayan ko, nito ko na ko, hitan ko nito. mura ka to sigbin. Tuluoy mo to nung sa Ay kung tawa mo mga mami ko, hindi mo ko tawa eh. Ano sa makagignan? Ganina. Taka ay nasunod ay magsunod ito. Pagburog gani ka. Pagkuha papel imo ipanlista mga ngaran mo hinunlog mo ikuha ano tong ninong. Pahit ka. Ay, bitay pagani ko na ko. Ibitay mo sabi. Tuhugan pa ko na kong kawayan. Tapos lechon. Siguro, lechon na siguro. Ay, mo tawa lang ilo niya. Imo ko tampagan na ginatawa, ano ko kunin mo? Pag-anak lang yung suya, tas imo na tuho, umuntahan pa ko na kumatika. Ihulho ka ba? Yun, pa ka na nauulo ko. Ito, kaluoy mo na usaw, oy. Kaya na paghilak, nga to balik ka nga to. Ikaw nga to. Ito, Tara.